Sundan na nga to ang atong istorya. Pamaagi sa istorya nila. Ayaw mo sabo. So yun, imuhang kuan ra July, alcohol. Ang alkohol na ko, gigamit nila. Kung nahitabo karon, alkohol. Asang wipes nila? Yara. Hello. Ay, unsa man na? Live. Ha? Ano nag-live man ka? Okay. Kailangan mo. Tapos, hindi man pwede magsaba. Hello everyone. Kita kay Kadera. Hello everyone. Dito daw na ito dili kung live viewer. Hulat siya. Ha? Naka-live na? Sabi ko Nga mag-live man ka tapos di ka magpino. Nag-set up ako. Saglit lang. Kadali lang ha. Wala oh. Asin? Dili na to makita kay ano naman. Hindi. Kita na sa kuan review. Mas manahay po. Ako mag-chat. Man kinsa man ang kuan, yung imong viewer. Mga YouTubers na. Tapos Watch and learn. Paabot pa tag naay mo. wala man. Daghan man good na amang good ni akong mga mga friends na amang good sila kaya wala mo ani diri try lang. Ana lang. Tapos pagka Gani ha daghan kay wala pa man ni ang mga madams na ako. Kanta na lang ta. Para daghan ka og viewers. Ang sarap ng kuwan. Ano sabi na yung pang-upload? Ako ang kuwan ba? Limpyos ako dito. Napoy nilaban nito, nahipos kaya si Jean? Ang hipos na yan. Aileen.